Patay nang nadala sa tambalanan ng 18 anyos nga lalaki human malumos sa dagat alas 2:30 kagahapon sa kadlawon Mayo 7 sa kadagatan sa barangay sa Avedra sa lungsod sa Mualboal. Sa investigasyon, nasayran sa Mualboal Police Station nga nag-inom sa baybayon ang biktima uban sa iyang mga higala. Apan kalit lang nahanaw ang biktima. Nagtuo ang mga higala ni ini nga naligo lang kini. Apan giingong nakit-an na lang sa mga higala sa biktima nga gautaw-utaw na kini sa kadagatan. Gidala nila sa tambalanan. Apan nakabsan gayud sa iyang kinabuhi ang biktima. Gisusi sa kapulisan kun wala by foul play. Samtang patay nang nabangalan ang 8 anyos nga batang lalaki human malumos sa Busay o Fall sa lungsod sa Alegria ni atong Martes sa hapon. Kuyog ang biktima sa iyang amahan ug igsuod nga nag-summer outing sa gitrabahuan sa iyang amahan. Giingong gipasidan-an sa amahan ang 8 anyos niyang anak nga dili unta maligo kay dili makamao mulangoy apan nahanaw na lang kini. Nagtinabangay sila pagpangita sa bata ug human sa kapin sa oras nakit-an na kining ilawom sa tubig. Wala na kini matabang sa local disaster team. Andam atubangon sa opisyal sa barangay ang aksidente ug sa samang higayon mutabang usab sa pamilya sa biktima. Nireport ko sa tourism sa lungsod. So kung say mga sanksyon gyud namo, willing ro kami mga pero sa pagkakaroon nga kami padayon ra ang among kuan sa wa pa mo abot ug sa mo abot sa among kuan ba naagi agregado. Amo na gini impose nga mo palit big life sa barangay. Amo ginang ibutang dito nya ang watchman amo nang i-training gyud